Sirach 37. Bisan kinsa makapangangkon nga siya imong higala, apan adunay mga tawo nga higala sa ngalan lamang. Ang kasakit gumikan sa usa ka suod nga panaghigalaay, nga molubad sama kasakit sa kamatayon. Ang pagkadautan lang gayud natong taras, nganong ingon man niini ang tawo? Nganong nalukop man sa limbong ang kalibutan gumikan niini? Adunay mga tawo nga higala nimo samtang maayo ang imong kahimtang, apan musumbalik sila batok kanimo kun moabot na ang mga kasamok. Ang matuod nga higala mutabang kanimo batok sa imong mga kaaway, ug manalipod sila kanimo panahon sa away. Ayaw gayud hikalimti ang maong higala nimo, paambita siya sa mga bunga sa imong kadaugan. Bisan kinsa makahatag og tambag apan adunay mga tawo nga maghimo niini alang lamang sa ilang kaugalingong kaayuhan. Pagbantay kun adunay mutanyag kanimo og tambag, susiha una unsa ang iyang tuyo diha niining butanga, kay makasiguro ikaw nga naghuna-huna siya una sa tanan mahitungod sa iyang kaugalingon. Nganong magpaibabaw man gayud siya inay unta ikaw? Pasaligan kaniya nga maurag maayo ang lakaw ug unya musibog siya aron minaw unsa ang mahitabo kanimo. Ayaw pagpakitambag kang bisan kinsa nga wala mo salig kanimo, ug ayaw paghatag og tambag kang bisan kinsa nga nasina kanimo. Ayaw pangayo og tambag sa usa ka babaye mahitungod sa usa ka kaatbang niya, sa usa ka talawan mahitungod sa gubat, sa usa ka magpapatigayon mahitungod sa hinangyuay, sa usa ka pumapalit mahitungod sa pagpamaligya, sa usa ka tawo nga tihik mahitungod sa pagpasalamat, sa usa ka mapintas nga tawo mahitungod sa kaluoy, sa usa ka tapulang sulugoon mahitungod sa trabaho, sa usa ka temporaryo nga trabahante mahitungod sa pagtibawas sa usa ka buhat, sa usa ka tapulang ulipon mahitungod sa usa ka malisod nga buluhaton. Ayaw pagtagad sa bisan unsang tambag nga ilang ihatag, apan ibutang hinuon ang imong pagsalig diha sa usa ka tawo nga Diosnon og ila nga matinumanon sa mga sugo sa Ginoo, sa usa ka tawo nga may pagbati alang kanimo og maguol kung makita kaniya nga mapakyas. Ug salig sa kaugalingon nimong panghukom, wala nay mas kasaligan pa nga tambag gawas niini. Usahay ang imong kaugalingong pangagpas labaw nga makatug-an kanimo kay sa 7 ka bantay didto sa usa ka hataas nga bantayan. Labaw sa tanan, pag-ampo ngadto sa labing halangdon aron pakitaan kaniya sa mataro nga butang nga angay buhaton. Luyo sa tanan nga nabuhat anaa ang pagplano ug ang paghunahuna. Ang hunahuna nagtumong sa 4 ka butang, kini mao ang maayo ug ang dautan, ang kinabuhi ug ang kamatayon. Kining tanan magsugod diha sa hunahuna, apan ang dila mao ang hingpit nga magbando kanila. Ang usa ka tawo mahimong may kahibalo sa pagpanudlo, apan bisan paniana dili siya mapuslanon alang sa iyang kaugalingon. Tingali abtik siya sa mga pulong, apan magutman siya tungod kay ang mga tawo maglagot man kaniya. Mahitabo kini kun wala siya'y igong kabuot, ug kun ang Ginoo wala maghatag kaniya og kaalam
sa pagpahiluna pagsulti. Ang usa ka tawo mahimo nga maghuna-huna sa iyang kaugalingon nga maalam ug magpakita siya kanimo nga wala siya magduha-duha mahitungod sa iyang nahibaluan. Bisan kinsa nga sa tinuoray maalam mahimong magtutudlo sa iyang katawhan ug makasiguro sila nga ang iyang gitudlo mao ang kamatuoran. Ang tanan magdaig sa maong tawo ug magsulti nga siya palaran. Ang gidaghanon sa mga adlaw sa kinabuhi sa tawo may kinutuban, apan ang kinabuhi sa Israel dili gayud masukod pinaagi sa mga adlaw. Ang usa ka tawo nga maalam makakab-ot sa pagsalig sa iyang katawhan o mahinumduman siya hangtod sa kahangturan. Anak, imong pagkinabuhi ugni ang imong gana ug ayaw pagkaon bisan unsa nga imong nahibaluan nga makadaot kanimo. Ang tanang pagkaon dili maayo alang sa tanan ug dili ang tanan makagusto sa samang matang sa pagkaon. Ayaw paghuna-huna nga kinahanglang imuhon ang tanang matang sa pagkaon ug ayaw pagpakadalo tungod sa bisan unsang pagkaon. Kung magpalabi kag kaon, masakit ka. Kung himuon mo kini sa tanang panahon, kanunay kang sakitan sa tiyan. Ang kadalo sa pagkaon nakapatay sa daghang mga tawo. Likayi kini ug mutaas ang imong kinabuhi.